Mga kasama, kumusta? Kini gyapon sa Priscilla Rekanas. Kini ang tulumanon nga makahatag og tingog ug tungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi, bag-ong bayani. Padayon ang takaroon ng suwat tampo nga gipadagi kan sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa nga Jofel. Si Bay Maning, mao ang nahimo na kong sumpunganan o magtatampat. Nahug sa way kasulbaran ang kalit kayong pagkiling sa relasyon namo ni Crystal. Huwag yun yung madawat, nga bisag nagtipo nami, apan mas priority pa man gapon nako ang akong mga mahal sa Pilipinas. Big deal kayo niya. Ang problema lang sa among panagtipon, kay dili ko parehas niya nga financially stable o nagsuporta pasag ko sa akong mga ginikanan o itsoon. Usa lang ko kay Yano nga company driver, samtang siya degree holder ug maayo ang trabaho sa opisina. Usa kay gayon ni Ana na surprise ako sa pagpatawag ni Mr. Abdullah o gi-offer ang supervisory nga posisyon sa nabakante nga maintenance department sa among company. Nalipay sa diini si Bay Maning, unya nakikita nako si Crystal. Isamot ka pa. Salamat. Mga on sa ta? Nag-order pa magikagpagkaon. Drinks ug burger, okay naman ang na. Habi pa lang, dili ko makagasto. Bisag ingon-ini nila nga pagkaon. Para nimo. Joke. Eto ko na una ang akong isulti. Sige na, Crystal. Mga on ta. Sige, Joffer. Kaya natin importante kayong panagsultihan naman niya na tugkaon. Naman gitag pangaon. Pero, ano sa mga tanang imong tuyo na ko? Ha? Crystal? Congrats, di ay. Hindi naman day ka company driver sa iyong kompanya. Maintenance department supervisor naman day ka ron. Oh, mapasalamaton ko sa Ginoo sa dagkong oportunidad nga wala ko damha nga niabot. Mapauli na ko sa Pinas. Mao ba? Kano sa? 2 weeks, gikan ka ron. Okay. Good luck. Joffer. Magdus ko. Oh. Hinaot pa untang imo suportahan kining anghel nga imong dukok. Og ni akaron sa akong sabakan. Nagsabak na di ka sa dihang nagbuwag. Oh, Joffer. Sigurado ka, Crystal? Joffer. Naniguro lang ko. Huwag na ba yata? Ibuwagan na ba ako na mo? Kung nakinibilan mo ko ni mo, be. Oh. Kita man ang tipon at mga panahon. So, okay, Crystal. Ako ang anak ng bata. Okay, anak man ako. Obligasyon akong sustintuhan ka ng bata. Salamat, Joffer. Amping sa imo niyong pagpauli-balik sa Pinas. Kung amping isab ang akong anak, may mo karong gisabak, Crystal. Oh, Joffer. Makalaon ka nga ampingan ko gining bata. Magpakalalaki ko, ano bata? Ako ang giyo ka, anak.
Kumusta naman ka diha? Bitaw do. Bus naman ang imong panarbaho ni Estupay. Oh, mayog yung kayo ma, pa. Gani, gikaluyan sa Ginoo. Dili na ko company driver. Tinuod ka dong, Jovel. O lagi ma. Ug wa gina nako damha nga moabot nako. Unsa naman day karon diha, ha? Supervisor na ko ron ma. Pa. Uy! Tinutag na ng balitaan. Lipay mo di para ni mo do. Di ba yung kayo? Ma, pa. Misalkan sa mga akong sweldo. Pagtigong ginin taon dong, ha? Dili magpataka o gasto, ha? Kuanday, may isulti day ko ninyo. Ambot, matawag ba ka ni og problema? Unsa man din na. Bitaw, unsa giday na, nak? Si Crystal, mabdos sa among anak. Unsa? Nasayod akong daan, Priscilla, nga dili gud ikay muot sa kung mga ginikana nga akong gisulti nila bahin sa kaimdang ni Cristal. Sa ato pa di ay. Naguli na po buhok si Crystal. Wa may maguli pa. Unyang makig-uli kinagsabak siya sa inyong anak. O may insakto na pud kang sweldo. Di na may tabo, ma. Nagkakaon ako og tagam sa iyang gibuhat nga pag-reject na ko. Kay kuno, gamay ra kog sweldo. Unya, gi-priority pag kuno muna ko. Ako man ino mo'y didoso ani Badyo pero eh. Unsay buot mo ipasabot? Bay maning. Kuan, pagsusi sa kabay, i-double check kung tinuod ba yun nga imuhang anak ang iyang gisabak. Bay maning. Si makugilat na ka. May punto sa kabay. Ilamin na kay nungtangan ko ang pagsalig ni Crystal. Bitaw ba'y? Kung ang yugos pagtuo nga ikaw mo'y amahan sa iyang gisabak. Daghan kayo salamat, Bay maning. Ha? Siya, tunay ko ta ba'y? Kaibigan tunay ko ta, Badyo pero. Postos, Bay maning. Kinahanglan tuod na kong i-double check. Kinimbahin na. Wala ko pagsalig pa ni Crystal. Dahil na kay siya. Pagkat ako nag-check pagkausap. Dili na siya ang kanhing Crystal na buutan o real sa iyong gugmang rin ako. Crystal, nga makalit man kang usap na rin ako. Ano man? Si Crystal mo hinawag ka sa makituyo ko niya.
Hello, Crystal. Joffer, i-on ko nung imong video. Sige na ba? Lain na, Ah, hindi naman tingali kinahanglan pa, Crystal. Ang importante nga, usag-usa na to, magdungganay o unsay atong isulti. Ugi ka na ko mapauli sa Pinas. Kung magkanagindi mo larga pa uli sa ato sa Pinas. Og, mangyo lang ko. Pag-ika na ko sa airport, og na. Ha, please? Oh, tanaw lang ako, ha? Busy na ba ako sa trabaho na ko karon? Og, ako nang giampingan pagayo. Joffer, sige na, please. Gusto kong magkasulti ta pag-ayo. Please, Joffer. Basta lagi kay tanaw lang sa nako, Crystal. Pero sige lang, akong paningkamutan. Dako kayo kung pagbahay ngayon na bungatan ako ni mo, Joffer. Bye, Crystal. Wala namang isgutan pa to. We're done, Crystal. Thank you, Mr. Abdullah, for granting my request. No worries. It's okay. I understand you. Thank you again, Mr. Abdullah, sir. Thank you very much. Mr. Manuelito will take you to the airport. Nagbiliban ako ni Mr. Abdullah. Di mo pa sa empleyado ba? Karoon lang gani, oh. Gipahatod yung ka sa airport o ipahuwat pa yun aron ihatod na po og balik sa kumpanya. Sige. Mayong agawon si Mr. Abdullah, bye. Aw, sa makidiskarte ni Crystal ron ni mo, no? Dito sa airport. Palain lang ta pa. Saya kay pagtuon ni mo. Paminawon ta lang, bye. Sagda lang kay di ko palata nga waday ko niya mailad. Kana og nangilad man siya nako. Oo, klaro naman kay spastor ng medyo fail. بكم في مطار قلنديا الدولي ونشكركم على اختياركم Salamat kay الطيران. Anigid ka aron. Mapagikan ako, Joffer. Aron akong may bawaan kun unsa imong tuyo karon ako. Gusto na akong laruhon, Joffer. Unsagid ka kawiling mo sustento niya sa imong anak. Sanong naman ko. Unsa pa madayang ko ang. Joffer. Wa na bagiday ko diha sa imong kasing-kasing. Wa ko mo ani aron lang magdrama. Kining bataan nga ako karon gisabak. Mo'y nipahigmatan ako sa kamatuohan nga. Mahal gid kaayo ti ka, Joffer. Basta na anak. Naumana ta, Crystal. Imo na gitapos ang tali na tunduha. Para kailang ipaminawon nga mahisgot bayan anak. Joffer. Andam gyud kay kung moobligar ana bata kay ako ang gyud kana. Pero kung bahin na sa gugma, sorry kayo. Wala gyud bisa kamay. Gitapos mo na. Joffer, mag-uli ng pagta, please. Tungod sa bata nga niya karon sa kong sabakan. Joffer, sige na. Huwag
ko magtuo nga mabati ko katong mga punga gikan kang kristal. Murabag iyang kilamoy pagbalik ang iyan ang gikulipa. Mga kasama atong sundan ugma ang katapusang sumpay sa suwatampo ni Jufer dinining atong tulumanon bagong bayani. Kung doon ay kamoy sa gilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. May musad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ug ubos sa direksyon ni Cecil Danielsos Cabrera. Spinner Randy Tayat. Editor Lloyd Gabiana. Soundman Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Reganas sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaymina.